usa pa ka radyo ha. Sa di pa nato ipadazon og tak-ang to ato ang lawoy. Ato sang tubagonin pangutana nga pinasahi kay gapada og salida-salida. Hala ko no be. Atong paminawon ang pangutana ni Rapi Kutamura. Shout out diha kay Rapi Kutamura. Soy, Sanno Republic, good morning. Ating soy, labihan na gyud soy. Totoo na kadlaw soy, wa gyud mo taga ay pagtagad ang akong pangutana soy. Karon soy, ako na gyud gituyo soy nga maghimo ko ining video. Pamasin nga basi mo matagaag pagtagad. Labihan buga soy. Mura mag naay pinili ng imuhang kuan soy, naay pinalabi ng imuhang tubagon ng mga pangutana. Kaya ako hapit na mo si Mana soy, wag yun mo witki. Wag yun mo witki tubag. Kini soy, og di kini mo tubugan soy. Kampo lang soy nga, di ka mataymingan sa nikuli ni mo sa Bohol soy kay labihan. Bato, may ka nakukusahos lagi soy. Bantay ka soy, kusahos soy. Kusahos nga kaming kabaw soy. Mabatuan ka na ho toy soy. Hindi mo tagag pagtagad nga akong pangutana. Wa ko ilaing pangutana soy kundi unsa may kalahian sa tai sa babae ug tai na tong mga lalaki soy. Mao gyud akong pangutana soy. Nya mga ko pasensya sa mga nangaon. Ala soy. Daghang salamat ug dinhi kutob. Amping soy, amping. Soy, paminaw soy kay niya tubag sa imong pangutana. Ang kalahian soy sa hugaw sa badye ug hugaw sa laki mao ni. Ang hugaw sa badye soy huyang. Buot pasabot soy nga bisag tubaw na mugawas sa ilahang labi-labing piskayang kibot, bisag usar ka kabo ang ibubo, ang ilang hugaw muundo dajon unsa ang resulta ag inudoro hinlo. Samtang ang hugaw natong mga laki soy ligon, labi na kung tubaw ang mugawas sa tuang labi-labing itumang kibot, minatay nahibaw kag say nahitabo. Bisan na jawag 5 na kabaldi ag ibubo, kulira ag tubuwag yapon ni unlod ug gapadajon yapog tikoko. 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어